May importante mo tuyo yung mga General Rosa. Kung sa may mong tuyo, makigsabot ka bahin sa inyong nakawa sa among negosyo ni Rapilio, timahin, ipapriso tayo ka. General Rosa. Nga nung may katawa? Nga nung siyo? Rosa, hindi ka makapagpreso ako. Dili! Dili? Makawatan ka man? Kaya kung dili ka magawas dili, tawgon ko si Rapilio. O ipadakop ko ikaw sa polis. Ipapriso ka! General Rosa, ikaw ang mapriso. Ikaw! Ako mapriso? Nabuang ka na yun. Mga musimos mo. Ano mapriso man ko? Ano? May rasyon? Tungod din General Rosa. Tanawa. Tanawa kung kinsa na nariya. Ikaw ka na, General Rosa. O ikaw mo nabutang o hilo sa baso. Imo kong ipapreso? General Rosa, ikaw mo nabutang o hilo sa baso. Ngay kainom mo tayo mo si Lenita. Pero may swerte si Lenita. Kaya wak mo inom sa baso. O kadtong udlot mo nitungam. Ining asyon. Ugma sa buntag, dili ko napapadayon ng pag-inventaryo ang mga istat sa hika. Ako may bahala ni Rupilio. Bright ka, General Rosa. Maalo kayo kasabot ka na yun. Ihatag ka na ko kinita ng hulagway. Upang negative. Kaya kung may bahala na itong Rupilio, madili siya masayod sa imong pagpabuhag istat sa hika. Isaan ko ka na kanimosyo. Maura na. Unsa man di ang gusto? Lora, mangayo lang magunin mo gamay pagkapin. Unsa man? Ihatag ko dahil nimo. Mangayo lang kunin mo gamay kwarta, Lora. Gamay ang rod. Kwarta? Ilanong ka na? Gamay ang rod, Lora. 10 milyones. 10 milyones?